Nakahinumdum ko sa usa ka caricature kanang cartoon illustration diha sa comics, no? Usa ka comics. Nay usa ka tawo nga nagdagan. Nagdagan siya unya gusto niya nga kabuton, no? Yang giapas ang usa ka ingon tag naay papel sa iyang atubangan. Naay papel sa iyang atubangan. Niya yang gusto niya nga abton. Nagapas gyud siya nga abton niya ang maong papel. Ang maong papel dunay nakasulat nga happiness. Happiness. Apan ang maong papel gibitay sa usa ka ingon tag kahoy, no? Bitay sa usa ka kahoy na ipisi nga nagbitay kini unya ang kahoy nga gibitayan sa pisi sa maong papel sa happiness nakakonekta sa iyahang likod diri nag diri gibutang murag gibako sa iyahang luyo unya nagpunay siyag dagan aron nga makabot niya. Pero layo-layo pa. Napay distansya nga mga siguro 1 foot. No? Nga nanginaot siya nga iyahayod nga makabot ang maong papel. Dili yun ni mawala sa ako ang unsani. Murag na naukit na ni, na-engrave na ni sa ako ang memory ning maong kanang cartoon illustration. Kung hisgutan bitaw ang minguntag, kalipay, happiness, joy. Sa mismo lang nga cartoon illustration, makaingunta nga ang tao, ang iyahang gesture to run after joy or happiness or kalipay speaks to all of us. Wala man gyuy bisan usa nato diri nga wala nangandoy nga malipay, no? Tanan man gyud ta gusto nga malipay ug nga ikaduha nga sa pagkabuot og kalipay murabag duna gyoy pagpaningkamot, no? Like sa tawo, no, the effort, the energy to run after or to chase happiness. Mauna. Ang ikatulo nga punto sa maong illustration, mauni, nga sa atong pagdagan aron mahakop nato, maabsan nato ang kalipay, happiness, gamay lang nato ang nasayod nga happiness di ay is just within us. No? Simple nga illustration na araman di ay sa iyahang luyo ang insani, kahoy o ang gibutangan sa gibitayan sa pisi o higihiktan sa pisi sa maong happiness. Mga igsuon sa atong ebanghelyo karon, ang atong Ginoo nagpakita pinagi sa iyahang mga pulong nga gitudlo sa iyahang mga tinun-an diha sa katapusang panihapon nga adunay very close relationship ang kalipay ug ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Nga matud pa niya ang pagtuman sa iyang sugo mao ang pagpabilin sa iyang gugma sa mga siya nga pagtuman sa iyang sugo o kabubuton sa amahan siya nagpabilin sa gugma diha sa iyang amahan. Ug nga matod pa niya sa katapusang bahin sa atong ebanghelyo karon, it is he was like saying, murag nigingon siya sa ato nga mauni ang akong sekreto sa ako ang kalipay. And this is not just happiness, not just a feeling of delight, no? But really joy. Kanang kalipay gyud nga gikan sa kinahiladman. That joy. The secret is keeping himself close to the Father, intimate with the Father,
ug ang maong panag-uban ang relasyon nila nga suod nga relasyon sa iyang amahan mao ang kanunay nga nagdasig kaniya sa pagbuhat sa kabubuton sa amahan. Ug mauni ang iyang kalipay, the very source of joy of Jesus. Muni mga igsuon nga this is very very kanang practical kaayo na dunay a practical application sa ato ang kinabuhi. Kitang tanan, as I have said, no, are in pursuit of that happiness. Pero asa man gyud nato makabuot, asa man nato makita gyud ang kalipay. I think ang nindot lang nga very practical application is if we are very sure, no, sa ato ang mga gibuhat nga nagsubay sa maayo, no, then we are guilty free. Kung wala kay kung wala ka gi usig o sa bana kanang gi samok sa imuhang tanlag, no, sa imuhang konsyensya, bitaw, di ba you experience inner peace? There is joy. Nasayod ka nga bisan pag usahay nga inguntag nakasakit ka sa gisulti nimo sa imong isig kaingon. Apan mao man na ang moral, mo may sakto. Mao man ang sugo sa Dios. And then sure ka nga even if you have slighted the feeling of someone, then sa ato ang kaugalingon, atong konsensya, limpyo. No? So it gives us joy. All the more nga ang pagsunod nato sa sugo sa Dios, no? Pinasubay gyud sa gugma. Especially when we direct our attention not just to us, dili lang sa atong kaugalingon nga kaayuhan, kundi li sa uban. Ug ang gikalipay sa uban, timan iragod sa ato ang kasinatian, ang atong gibuhat nga gikalipay sa uban, maghatag usab nato og kalipay. So that's it. As a simple application of what Jesus is telling us. Ang usa ka manunulat nga iyahang mga libro is mga best-selling mga libro si John Maxwell, no, usa ka life coach, matud pa niya, happiness or joy or contentment does not come to us when we seek out for it. Rather, it comes to us when we put into practice the right principles in our lives. So sa ato pa, matod pa niya, joy or happiness is a byproduct of doing what is right. Pagbuhat sa sakto, sa pagsunod, sa sugo sa atong Ginoo, it has its natural consequence of bringing us happiness. Mga igsoon, ang nindot nga panig-ingnan sa maong pagsunod sa kabubuton sa Dios ug ang epekto niini nga mao ang kalipay, happiness, that inner joy, mao ang atong patron nga si Señor San Jose. Kaingon ta, nganong silent man kayo na siya throughout the Gospels. Wala man gyud siya gisulti bisan sa gamay usa lang kapulong. Only in a dream gangani ang mga istorya bahin kaniya. Nga igsuon, mao na ang bunga sa inner joy, kalipay. Diba? May mga tao nga kalma ra gyud kaayo, no? And then murabag bisan pag magka dunay mga gamay nga tension, na dunay mga kasikas diha sa palibot, that person can still in silence can still maintain that space within nga dili gyud na siya matandog. That brings about joy. I believe nunay nindot nga kining inguntag batasan or attitude o ang mismong personality ni San Jose. As I keep on
saying sa ako ang imagination lang pod. I think what gives Saint Joseph that joy bisan sa kanang ordinaryo lang bitaw kaayo nga panahon sa kanang ordinaryong adlaw diha sa Nazareth. Kanang panalitan samtang nagbuhat siya og panalitan og lamesa no sa workshop kay isip usa ka panday ug nga siyempre mapahulay man gyud panalitan atong una gud no tigib ra siguro na ilang gamit tigib ug nga mga dili sophisticated nga mga gamit mo nang kapuyon gyud ang kining mga muscles mo nang siguro lingkod siya usahay. Og samtang naghulat sa tubig nga iyang gipangayo kang Maria, lingkod siya. And then from the inside, sa iyahang pultahan, nakita niya si Jesus nga nakigdula sa ilang mga silingan nga mga bata. Kita niya. And just by looking at Jesus, sa pagtanaw lang niya sa bata nga si Jesus nga nagdula, nga napuno og singot, nga pati ang buhok gisingot, sa ilang pagdula nga siguro gitikasan siya. Kana bitaw malipay na ang usa ka amahan nga mukita mamutan-aw sa iyahang healthy kaayo nga anak. That is the joy nga nasinati ni San Jose. Kung akining maong kalipay maoy again maoy nagdasig maoy nag-encourage kaniya sa pagbuhat sa pagpadayon pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Amen.